الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagariyami sa iko agama Islam, sa kanusan na mga bubayami, so programa tano, di tano di ka pa magusay sa giyang kaya bulan na Ramadan, apa magusay tano agyang kuto Kitabus Siyam. Yang kaya kapag magusay tano imanto na iso ikatalawa o sayan tano. Si itano doon na matataman sa giyang kaya albabu thani, pinto ay kadua si iko Kitabus Siyam. Yang kaya usayan udi nagyang kaya programa tano na baniyo kalipati agyang kuto mga bitikan tano saya. Paganero nagyang kuto supumamakinag na kikumintian nagyang kuto ngaranian na kompleto kasan tano ku agyang kuto rapol tano uba tano pakapasa de mga disa agyang kaya Kitabus Siyam. Madakala pagisa at giya na antunayo kita kapag pedamiron na giya ina upe na importante na pamamakin nagtano na sumanga pakaysa igira amya kapasad so class na pagansaraniyo karon tano mambuku anta pakataban sa giyang koto mga price tano. Sa din sa kompleto ika-answer mapi ka answer na pilian tano to sa talutiman talukataw na siran ipakataban sa giyang kutwa price tano. So makapantag kurafol na komento mo sa ngaran na kupakay pa na mag-like o mag-share ka para madakal kasampayan sa giyang kaya di itano di ka pangadi. Yang kaya pinto ay kadua, naya pagusayin saya o mga ulama na giyanan sa mga ujur. Kapakay si iku Muslim, kapakabukan yan sa giyang kaya bulan na Ramadan, nagugyang kuto pumakabatala sa giyang kuto puasa agiyang kuto atang. Ginani, pagusayin tanong. Sagiyang kaya oras, matatago sagiyang kaya ikadua masala. Yang kaya babu at thani na duwanan masala, dua usayan saya. Isaw nagyang kuto mga ujur kapakay ko Muslim kapakabukan yan. Nagina ni man ito ipag-usayin tano insyaallah kapara kesabutan tano piya-piya na naino ko no amay ka next man agyang ko to pumakabatal sa iko puasa utaw. Yang kaya paganay masala aso mga ujur pumakabat aso mga ujur kapakay sa iko Muslim kapakabukan niyan ko bulan na Ramadan. Na madakalanan klase niyan. Madakala kelas inian aya paganaya pitero mga ulama na tigiran agyang kuto al-marad wal kibar badsagyang kuto ujur nagyang kuto kasasakit nagugyang kuto kaloks isaw na napagusayin tano buamay aya paganay sagyang kaya mga ujur na so kasasakit naguso kaloks. Ikadua, pagusayin tano na yang kotoa kaplayalayag. Kaplayalayag naginan ikadua.
ujuranan. Aya ikatalo nagyang ko to al-haid wan nifas. Ginan sutig tanwa abisi taubai suhaid nagugyang ko to so an-nifas. Na ujur penanan. Aya ikapat pagusain tano nagyang ko to alhamlu war rida suba iya maugat naguso inaap susuan. So inaap susuan ago isaw nagyang ko to mga bai adana wata sa mga tiyaniran. Nagina ni pugusain tano sa giyang kaya oras. Gina ni pugusain tano sa giyang kanana oras. Gina ni betuan sa mga ujur. Kesabapan, kepakai muka sutaw sa ikong mga kadundo sa giyang kaya bulan na Ramadan. Unang tano giyang kaya paganay, aso ka sa sakit, nagusto ka lokas. Agi kadaklan ada kalan si ikong mga Muslim sa giyang kaya masatan. Adin si irakatano ap kesakit, pakabagran siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Adin paman miyalo ko sa din. Anta asiran, nasiran sa mga inatano, naguso amatano. Wadang panapaman na sisi ikong mga lokstano. Naigira man ito apaman na miyalo ko sa din, na paduto sa giyang kuto ujur. Tigong mga ulama, ako pa kaya tigiyan na sagyang kutuap kesakit. Agyang kutuap sakit yan na dikepia. Ad na mga panyakit dikepia. Kami mintinan sa nagyang kutuap tao. Kagi dua susu nagyang kaya panyakit. Ad na panyakit kisuga terka na kepiabu. Lagi duka keyaw. O di na antunasa na panyakit talong masa. O di na antunasa na sakit hatian. Miya kagada makasa sakit hatian. Na kepiabu ito. Adang paman na mga panyakit. Giyang ko tuap kesakit na. Di niya nuto mi pukasa. Di niya nuto mi pukasa. Na tigong mga ulama. Basta agyang kutua panyakit, amatatago sa agyang kutua tao, na dikepia, na kepakai agyang kutu kabukanian. O di na, diskanian na pusa sa agyang kaya bulan na Ramadan. Yang kutub manap kesakit, kedebu agyang kutua sakit yan. Na kepakai mambu utua muka ku Ramadan uga idat tigu mga ulama. Na wajaba alaihi al-qada na paliugatid na agyang kutua kabayidin yan sa agyang kutu kada kala mga gawi iya kaya bukaan yan sa agyang kaya Ramadan kung mga pedagawi. Sa dun sa kada kala kaya bukaan na ka sa agyang kutua kesakit ka kung mga kadundu ku bulan na Ramadan nagyuto na naman bu imbaydan ka. Aya dalil lagi ang kutu akatero Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Al-Baqarah ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Aya mana ini natigu Allah mga alungan na mabibilang agi ng surah Ramadan. Ino tanu pumakot agi ang kaya Ramadan kagaw iya ya mabibilang saulan na ya mga pagari. Kataya ika-10 iman to gawi. Ika-10 gawi na ya bulang berakatanuron na 20 gawi. Nah, pemakutan usagi yang kaya Ramadan ka mga gawi niya mabibilang. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa tawa kapantagan rakanwap kesakit. Sa tawa kapantagan ap kesakit miya kasul subulan na Ramadan na kesakit o di na sisi ikulakawan na umakabuka na bidi niya nagyang kutua kada kalaki bukaan yan sa iku mga pedagawi. Nagina niya turan wagamatan o Islam. Penabar ka ini paliugat wallah sagyang kutua kap kesakit kagyang kutua kapusang ka bulan na Ramadan. Kagi ujur to, ujur. Ugaid na ay ni paliugat rakawan agama na umada agyang kutua magagada maka na bidekasi ko mga pedagawi. Bidekasi ko mga pedagawi.
Ikadua ayat nagiyan ko to akaturupan wallah sumpah tagiyan ko to ayat sa suratu Al-Baqarah sa tao rautan niya rakanu subulan na Ramadan. Rumaut ko bulan na Ramadan na pusaw na tigo na bitano at tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Ano man na yan, nariyaw taka sa Ramadan na puwasa ka. Sapma na tigo Allah sa kapapantagan na kanuwap kasakit nagu sisi isa lakawan na umakabuka na bidin yan si iko mga padagawi iyagi ang kutwa kadakal kaya bukaan yan. Sa manuto na tumyan nagusya butan no kasasakit o tao sa giyang kaya bulan na Ramadan na ujur na kapakaya mo ka na giyang kutwa kadakal kaya bukaan na ka na kabida na kao to sa iko mga padagawi paliw ga totoo kabiding kaon. Paliw ga totoo kabiding kaon. Tigo mga ulama aya paniyakit o di na aya sakit pipero agamatan wa Islam agyang kutua kapakabuka agyang kutua tao. Nagyang kutus so paniyakit margen sa gyang kutua Muslim uba pamuasa. Kana ba lang una paniyakit na ba nga dinaya pa man nakuha ujur ka. Adi kapakay. Agya bu apa man na kapsagita matakan na tiga ujurai kusakit ako. Na kana ba minit taralo na kana ba kapakabuka. Ayat tigo mga ulama paniyakit nagyang kutua di katengka. Natanto din na masakit agyang kutua kagagadamang kaon. Kabida-bida so sakit na sakita di tengka nagyang kutua tao na adong pamana sakita may titub at tigyan nakasakit yan. Natigo mga ulama may kagyang kutua paniyakit akasabapan nagukararag na nagyang kutua tao tigitan wadi din tengka sa sakit nagyo ito ipiperwan wagamatan wa Islam. Ito itigyan na buka ka din na kanay no kabidi kabusi ko mga padagawi. Yung untuk mana paniyakit masandaga paniyakit tigitan wa ketigro taon na nakanabo ito. Sabut na no ayapyapya. Ito so paniyakit mga pagariya tigitan wa kedabu. Lagi ito ikokomanya no. Apakabidi dagyang kotua tao. Si itanong man tumugalin sa gyang kotua paniyakit tigitan wa di kepia dimipuka sa agyang kotua tao. Dimipuka sa agyang kotua tao kami anda maintenance yan. Nagupaman na ayapan na Peter ono doktor yan na di kapakayo baka pamuasa sa agyang kaya Ramadan nakabadin na kalun sani agyang kaya paniyakit ka na madagalanan. Lagi dia nagyang kotua mga baiya paman na so mga tawap ko sakit mga dialysis o di na antun asa na paniyakit pakalidas kanuron wala na so mga kanser madakal na ino ka-comment niyo sa buka bati antan wanto na yung mga paniyakit anto na ini malalayon sa giyang kotua tao di niya namipukas sa kagi ka na bata doktor ikarag na na ino kawad na mataos ko mga paniyakit di kepia na comment niyo saya kabati antan no amayo ke pakasundu na giyang kaya paniyakit ki comment yo komenta ka no mga pagariya. Di ko mga ulama agyang kutua paniyakit adi din namipuka sa agyang kutua tao. Nagugyang kutua kasakit na kanulubayan sa agyang kutua kapamuasan yan. Di pa kagaga. Nagugyang kutua din yan nakapagaga na may tataro sa dunuto. Dayon sa dayon na tigitano ay lagi diyan nagyang kutua miyalokas. So miyalokas miyakatoa minitulod na idadiyan. Nagyang kutua paman na kini tulod no idadiyan. Nabauto paman na makapet wa tigitano pakanguda. Iya man ikapamakot o mga kangudaan. Apaman na sukangudan na di na makapambalingan. At na pananaro ng mga Arab at tiran alay tas shababu yaudu yawma. O babu tigin sukanguda na makapambalingan o di na makapeto. So mga kangudaan na oras iwaya sagyang kuto kapagada kalako simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba may ka malukos sa kana tika imantoy ka beger ulawas di miya ka lubayatan tuwag yang kuto alawas na. Tigo mga ulama agyang kuto ap kesakit agyang kuto miya ka toa. Akya lubayan siran din na lagi dia naman buat ujuru tu apa kabuka siran. Uga ina kana bakiran ini pali uga tagyang kutua kada kapakabayad. Diu tu pakabayad kati paman na mita terus lagi yang kutua paniya kitian agu kanukas nati bayad pa na si ko mga pedagawi. Ada na ko kumansan wagama ayar kiran na talzamuhu fidia na kapidi arkiran. Kapidia paman na ibabagay kiran waga maabitikan nagu ikadua na makapaganasiran sa uman na kapitan na sa katawa miskin sagyang kutua kadakala paman na dira nakapusaan sagyang kaya bulan na Ramadan. Nah, kailangan na mapakapmidatan wagyang kutua kesakit kepiabu. So kesakit kepiabu nayar ko to na pakabayad. Ugay nagyang kaiya paman na mga lokastano, mga bangsatano ap kesakit di na din namipukasa nagugyang ko to akalokas na ayar kiran na makapidiya siran. Nabasiran na pakabayad kapidiya kiran nagu makapaganasiran sagyang ko to paman na uman na kapitan na sa katawa miskin. Ino to mga pagariya kagimata na suwallah. Na biyalo ini nagyang kutua kapamagana sambi agyang kutua kapamuasa si ikumyaw na apagam paganay kini turun nagyang kaya kapamuasa. Guni si kupaganay paman na masaw na bitanwa Muhammad ay ni turun nagyang kaya puasa napakapamili nagyang kutua tao. Ino pemuasa paganayro na pilian niya na pemuasa sa kanya na patigar kung mga kadundo ikadua na bas kaniya din na pumagana ginani paman na paganay kini turon na giyang kaiya kapamuasa o gaid mialino to kaayabu amialambuon na kapusa din miadaon na giyang kotwa pumimili sutaw ino pagana anta akaptigar nayabu amialambuon ni manto nakatigar o gaid na mialambot managyang koto ako kumana kapaganas kung mga pagaritan o mga bangasatan o pangasasakit na gusto mga bangasatan o mga lokastan o minitulod mga idediran. Pitero Imam al-Bukhari rahimahullah at nagyang koto makapantag sa nagyang koto lokas as-Sheikh al-Kabir na amay kadis kaniya na pagkagagama muwasa sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Na ayar kiyan nakapagana. Aya dalil na giyang kutua kiya pagana o anas sa giyang kutua kiya lokos yan din. Asya gado sa kaniya na saragun duragun adi pagkagaga su anas. Ibn Malik na aya inukita niyan na umani sa gawiin na sa tima na miskin. Sa manuto na so saulan Ramadan na 30 miskin na mapaganang ka. Lagi dia naman na so dalil akatro Ibn Abbas radhiyallahu anhuma at na sumakapantagun sa giyang koto alok sa dato nagusuba iya miya kato miya lokas adisira na pagkagaga pusa fayuta'ima makana kulli yawmin miskina na makapaganasiran sa umani isa gawin na sa tima na miskin. Miya kalubudo mga pagarya. So mga inatano, mga amatano. Kapagaya so mga lukas tano na raraon tano irampan, raraon tano siran, amya nga lulukos. Na upama pa na kumabagabagar siran, naso paman so mga inatano wabai, gusto mga amatano wabai, na upama ko di siran din na pagkagaga, kagigyan ko tuwa kalukas, na kanabayran to dusa ka ujro to na ayar katano na pagaganaan tanusiran na udi na pakapidi ang tanusiran ginani okay taara ko wagama tano Islam. Tigo mga ulama
Aya ka pagana agyang ko to adi pagkagaga ko din niya nakapakapamuasa. Malagi datigyan o kasasakit anta akakalokas. An kulli yawmin miskinan na makapaganas kaniya na si iku umani isagawin na satima na miskin nisfa sa'in min burrin aw tamrin aw aruz aw nahwiha min qutil balad. Ayat tigo mga ulama ami pagana niyan nagukibagay niya na pidya na makaluok sa gantang. Tanudan tanwag yang kaya diyang kaya no. Makaluok sa gantang agyang ko to panganangkan nagyuto ikalalayaman panganangkan ng si ko ingad. Lagi dia na si arakatano na marga sa kalalayaman apkintano. Si ko mga pada mga darapan na kalalayaman apkiniran na tamra, korma. O di nagyang ko to abor na nadipindi sa gyang ko to adarpa katataguan ra kapagariko. Upama ko aya kalalayaman na panganangkan niyo na arina. Upama ko aya kalalayaman na panganangkan na kamais na upama ko margas nagyang ko to paman na kibagay ka ami paganaga udi na mi pidiyang ka saya diyang ka mga pagariko na makaluok sa gantang. Tigo mga ulama agyang ko to isa ka gantang na aya timbangan niyan na kalalawan na ng su 2 ka kilo. 2 ka kilo agu 20 agu 5 ka gramo. Uway. Naaya ko na diyan kaagyang ko to mi paganaw tao si kuman nakapita nagyang ko to makalook. Natigo mga ulama isa ka kilo agu magatos agu 20 agu 5 ka gramo. Sama no to na para di ka din na kebergan sa gyang kilo-kilo na ayabin na kuha ka na gyang ko to gyang ko to gantang. Makaluok sa gantang ami paganang ka sa gyang ko to uman nakapita na sa katawa miskin. Na sabutan tanwa na napipiya kagina ni diyang ka ini bagay uwagamatan wa Islam. Tigo mga ulama agyang ko tuwab kasakit na upama ko magaganian. Hadha wa insamal marido sa hasyamu wa ajsa'ahu na upama ko pagagaga panagyang ko to kasakit. Na nakuri kagyang ko to puasan yan nagu tiari maagyang ko to puasan yan. Amay paman kadidi na pagagaga na ayad na ukitin yan nagyang ko to kapagana o di nagyang ko to tigatan wa kapidya. So mga komintano na may tanong doon na batia ka ang tanong mapasada gyang ka iya kapagusay tanong na sama na ito nagyuti pagana ya ujur ami aloy tanong aginan so kasasakit na gusto kalokas si tanong masagyang ka iya kadua aso as-safar aginan so tigtan wa kaplayalayag anto na kaplayalayag na iya kaplayalayag na ganata nakasudar pa ka na sungka sagyang tugaling ka sagyang ko tuwa paman na pedadarpa. Ilagi dia upama na si ikataw sa Mindanao na sungka sa Visayas o di na sungka sa Luzon. Nalagi dia naman bu tao ka sa Luzon na sungka sa Mindanao, sungka sa Visayas o di na pagumraka gitu ka playlayag. Ay man na nakatugalin. Paman kaplaylayag at tigitan wakatrabil agyang ka iya safar. Napadanan sa gyang ko to ujur. Tigo mga ulama ako pa kay sa gyang ko to di malayalayag agyang ko to kabukan yan sa gyang kaiya bulan na Ramadan. Na lagi diyan naman buat tigo mga ulama paliuga to nagyang ko to kapakabi diyan si ko pedagawi. Sa din sa kada kalaki buka na kaon sa gyang ko to ading kadi ka palayalayag nagyuto din naman bu kada kal akabi din naka agu paliuga takabi din naka si ko mga pedagawi. Ayat na dalil lagi ang kuto katero Allah abiyati atano kagiya asal tao akapantagan rakan wap kesakit namyaw si tanong sub kesakit nagu si isa lakawan kauto si isa lakawan di malayalayag na umakabuka na sadin sa kadakal kaya bukaan yan
na kebidan yan sa iko mga padaagawi. Adam pernah dalil kealitan wa katir unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agu ni ini sa kunabitan wa Muhammad kung makapantag kudikapu sa agyang kuto sis isa lakawan. Sa katawa mama na miya kau mas ikunabitan wa Muhammad ini isa iyanon. Tiga na hay Rasulullah. Anto na ai kukuman o di na anto na ai keswa o puasa agyang kuto di malayalayag sis isa lakawan. Ayan na isumbagun nabitan wa Muhammad in syi'ta fasum wa in syi'ta fa'aftir. Upama ko tigo nabi ukabaya ka, napamuasa ka, napamuasa ka. Upman ukabaya ka, buka ka, nabuka ka at tigo nabi tanwa Muhammad. Sama no to, napya ka pamimili o nabi. Ukabaya ka, sagyang kutu ading ka di ka plele, napamuasa ka, napamuasa ka. Upman no aya kabaya ka, nabuka ka. Naging nanira ko nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya kaysa at tigo mga ulama na sunabi tanwa Muhammad na aluminius kanian sa Makkah. Ayaman na niya na sumyong sa Makkah. Tigtanua mi musafir sa Makkah nas kanian na sa iman. Di mamuasa sunabi tanwa Muhammad abula na Ramadan na kagi ko makaumas kanian sa Al-Kadid darpa sa marani sa Makkah Al-Kadid fa aftara na sunabi tanwa Muhammad na miyukas kanian. Naman ito Ramadan na sunabi tanwa Muhammad na miyukas kanian. Kagi paman na di iskanian di malayalayag. So kilayon o mga sahaba apadu nabi tanwa Muhammad alumiyalakaw amiyukaso nabi faaftara nas na miya miyukasiran sa giyang kutuadiran ni kapusa. Gina ni karina agiyang kutua kaplayalayag na pud sa giyang kutua ujur at umiyukaso nabi tanwa Muhammad nagumiyukaso mga sahaba radiyallahu anhum sa giyang kutua Ramadan amilayalayag siran na napaman na sa katanop na iapaman na mga tao, mga umat yan, idimbuka sa giyang kuto apaman nakapalayalayag na. Tigong mga ulama, kapakay agyang kuto, kabuka agyang kuto, di malayalayag, agyang kuto, di niyan di kapalayalayag na malayat amasa. Ayamanan yan na mata sa agyang kuto gawi, madakala mga gawi, apaman na di niyan di kapalayalayag. Ay lagi diyan, na adna singwa na kaadar pa, na ayak katingaw na saulan, nada problema. Miya kasaulan, na paman na buka ka, kagi paman na ujuro to. Ay kada kalian na 20 gawi, na 20 gawi na giyang kuto paman na bukaan na ka, o di na 10 gawi. Sa din sa kadakal, o di na katiyag giyang kuto, o di nga di ka playlayag, nagyuto doon naman buiki, paman na, ibabagay rakaw, agamatan wa Islam alaw da paro sa giyang kuto, kapakabukang ka. Yubahu fi kasrat salah, na ayat tiya kasuwaga matano Islam nagyutos sudar pa aya kawatanian na kapakay kumasar so tao akasar niya nung nagyang kuto asambayang. Ayat ti mga ulama adiyang ka tanudan pipi agiyang ka iyadiyang ka agiyang kuto kawatan agiyang kuto kapakay kumasaron so tao. Bisamaniya wa 40 milan na napaman na patapulu aguwalo kamaila ginang sumakapantagon kumaila sipman ko kilometer na aya kilometer yan at tigong mga ulama na 80 ka kilometer sama no to nabilang ang kaagyan ko to akawatan asungwa nakasagyan ko to adarapaka na upama ko rumiyaot sa 80 ka kilometer na kapakaid na kumasar kaon. Nakasar na kasusambayang, na upama ko Ramadan, paman na plelayag ka, asung ka sa giyang kuto, ayakawatan niya na kudar pa ka, na 80 ka kilometer, na kapakaya mukakaon. Kagi paman na sa manuto na ujura giyang kuto, ading ka di kaplayag. Sa manuto na giyang kuto, kasungutaw sa ibaratan o. Paman na sisika sa Manila, na sunga sa Baguio na sama nuto na sobra 80 ka kilometer. Sunga sa Batangas na sobra 80 ka kilometer. Sunga sa Bicol na sobra paman nagyang kuto akawatan nagyang kuto adarpa asunga na ka na upama ko kiyalawan na nagyang kuto 80 ka kilometer na kapakaid na mo kaagyang kuto ataw. Tigong mga ulama
Aya mambu abigan no agama salauda paro tanu dan tanu aya aya bigan no agama tanu Islam salauda paro nagyang ko to akaplaya layaga miya pakai raka muslim kagi bida agu adna sosona nagyang aya kaplaya layag adna kaplaya layag apaman na kepakai raka asumong kaun kepakai ati kita no asungka kudarpa ka pemulong kaun na kepakai to sungka kudarpa ka pengadi kaun na pagisukila kaun na kepakai to sungga kudarpa apaman na penimbel kau na kepakayo to. Na amay kagyang ko to akaplayalayag na para sa kapmaasya. Naman to sungga kudarpa kapmaasya kaun pengelebek kaun sa kadustaan. Natigong mga ulama agi to na di kepakay ubakaro o paman na sung sagyang ko to adarpa. Haramaki ubaka paman na sung sagyang ko to mga darpa apaman na kenapa ayah sunga na kau nasibus ikwallah ka baka din na pamana penderwa ka miya kada-kada na mga tawa sunga sa giyang kaya pedadar pa lagi dia na pamana giyang kaya mga tao sa giyang kaya pedaingad sunga sirang kodar pa na napaman na basiran nun na penderwa ka kusiran sa paman na mga baiya pendedarwa ka aniran nun na diutu kepakai kandura kan atau na ini kanggelebok ko sa kadustaan na di kepakaya gen ko to lagi do to akaplay kaya kepakaya kaplay na upama kusunga sa Saudi apaman na pagumraka na Kyoto upama kusunga ko darpa apaman na pengadikaw na Kyoto kaplay go to apaman na piya kay uwaga matano Islam anta kati ko mga ulama kaplay apaman na ay anta puno taon na ana makabuka paman na da sungo niyan sa Baguio na tigin na sumo ako sa Baguio anak ko makabuka na dito kepakay o di na sumo ka upama sa Batangas Atiga sunga ko sa Batangas anak ko makabuka kapaman na di anakan makuagi ko ta ujur na di uto kepakai. Tigo mga ulama ayuradu bi tahayilu ala al-fitr ay anta pakasagi ko to kaplele yakana paman na ang makabuka na di uto kepakai agi ko to lagi duto. Di kepakai kapaman na ayabu bigan no waga matano Islam salauda palo nagyang ko to titu play layag naguan na antap sagyang ko to ka play layag yan antap yan sagyang ko to ka play layag yan tigo mga ulama au pama ko gyang ko to musafir namiya muasa apa man nagyang ko to layag namiya muasa na lagid nagyang ko to kay setan kagi ko kesakit upama ko mamuasa sob kesakit tago subara milaylayag na korikan nagyang ko to puasairan na kapagay. Ay dalil nagyang ko to hadithu Anas at tigyan na kunna nusafiru ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam falam ya'iba as-saimu ala al-muftir wala al-muftir ala as-saim. Tigu Anas mata na tigyan milaylayag kami apadamin sunabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasukun sunabi na dan yan na pamaawingi dan yan napakarata agyang kuto apaman na dan yan napakambida agyang kuto apaman na barapuasa agyang kuto miyuka paman na kanabas kaniya guminirawa mga lalong kanwa ki apaman na miyamuasa nabas kaniya pan mamugumirawa apaman na mga lalong kanwa ki apaman na dapupusa gitu itigita no asunabi na dan yan napamaawingi so mga sahaban yan dan yan napaawingi agyang kuto adi undi pusa na dan yan panapaawingi agyang kuto adaw na pusa. So ayah sebut tano sana mga pagarya na si imiyati mo si ikutaw sa giyang kutuan ini yang dikapalayayag upama ko pemuasas kanyan anta akabas kanyan buka na dipindid nuto sa giyang kutuan ginawan yan. Dipindid nuto sa giyang kutuan ginawan yan. Okay dati kong mga ulama na ayah syarat sa giyang kutuan ka pemuas sa giyang kutuan tao na diskanyan na kargenan sa giyang kutuan ka pemuasan yan. Paman na din yan na di kararagna na ginawa niyan da amasaka apkulawla ka upama kung yan ko to akaplayalayan na karagnanon anta aka kebinasaanon na ayad na tigong mga ulama ang makalalabi na yan ko to kapakabukan yan akdan li roksa na kuan yan nagyang ko to roksa nagugyang ko to kaya bagay alaw da parwaga matano Islam sa mano to mga pagarya na dipindi sa yan ko to akaplayalayan upama kung margen agian ko to paman na kasungka sa agian ko to adarpan na aya taralbi na buka ka. Upama man kudan na kargan yan ay lagi diyan upama na ambili nga sa Mindanao adad na ba niyan kargan ni man to. Kaso mo ka sa airport na tutrak ka o di na paman na miyara ka sa taxi na yabup na awid ka na miya ka ito abag
na namya gada ka saplin, namya ka umakapin sa lagindingan, na paman na amya gada ka masatra ko din, ada penamya laur ka na kumpan, dan na paman na karganian, na pamuasa ka din ka para paman na miyadar ka din nagyang kutuwa sa sakatan rakaw agama, paman na bida ka kung mga pedagawi. Tumo apa muasa ka din, uway. Uway na upaman no ayak ang bulingan nakatreking, na paman na Mindanao to Manila, udi na Manila to Mindanao katreking, amar ginuto ka paman na di mapia ka pa kaunto ka, nagupaman na isaw na ad na mga tawab keberg, na tumo aba ka din nabuka, kapaman na giyutoy malabudra ka. Sama no to na dipindi sa giyang kaya ka palayalayag. O pama malabud, napamuasa ka. O pama kumargan, napaman nabuka ka kagigiyutoy rakwaga ma Islam, ayaw sunap pagkabiyad ka badan sa iko paman na padagawi sa din sa kada kalaki buka na ka sa iko bulan na Ramadan. Yang ko to akararagana natin kung mga ulama na ayat taralabi nagyang ko to akapakambukan yan. Ino to, ya kaysa kun na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyele niyan sagyang ko to adin yan di ka palayalayag, agyang ko to isa ko mga padiyan mama adi mamuasa babuat tigitano papayungi kapaman na tanto din ako mitataralwag yang koto mayaw nagupipurunan sa kanya din nagyang koto ataw kapakaya tigitano amya kulap sa udi na paman na kaya pasangan na tanto sa gyang koto di na ni kapamuasa na tigo nabitan wa Muhammad laysa minal birri as-siyamu fi safar kana ba tigyan na padasagyang koto mapia nagupaman na mapia agalabak agyang koto paman na kapamuasa sagyang koto kapalayalayag. Sama no to nadipindi din sagyang koto paman na tao sagyang koto adina di kapalayalayag. Umalabod na pamuasa ka din opan umargan na paman na buka ka. Api agyang koto malabod na upama ko aya kabaya ka na napaman na buka ka nagpakay panagyang koto kabukan ka. Kapakay panagyang koto kabukan ka kagi paman na si ika din na matatago sagyang koto ruksa. Tumugaling tanong sa giyang kaya ikatalo, aginan so alhaid wan nifas. Aginan subai ad na bisitan yan. Nagupaman na subai paman na maninifas. Si kuda tanong saya pa nakapagusaya na adin na paman na pagusayin tanong agyang ko to ad ni man to abulong apugusar no mga bai. Away na mayran na kedili agyang ko to bisitairan. Ay anta per mga bai na paman na makompleto agyang ko to kapusairan sa giyang kaya bulan na Ramadan. Paman na umin na maros suba ibulong ito na kedili agyang ko to paman na kapakaw makira na agyang ko to bisita. Na ayad din narakasan ng mga ulama musawiriran san wasiyatiran san na di ka pa kay si ko ba iubasan na paginam. Ay ako na mapiyan na paman na kuangkad na agyang ko to pakasala kiad narka wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ino kabigan ka wallah sa lauda parwa bai paman na bayad ka busi ko mga pedagawi. Sa din sa kada kaladang kakapus sa isang kaya bulan na Ramadan ayah sabab yan nagyang ko to bisita suhaid na nabiyad ka badan uba ka paginom sa gyang kana nabulong kapaman na tigong mga ulama agyang ko to kapakay na makasabulong na sigura dudno pama paman na adna keulin sa gyang kaya lawas ka na kapakaya baka din na masakit o di nakakuha na kasasakit agyang ko to kapag na makasabulong ay nagidiyan naman mo naginan so paman na mga tao gira anto na ini igira hajj na madakala paginom sa giyang kanan na bulong na ayad na rakong mga ulama na giyang koto paman na di kapakay dago paman na di na ibabagay tuma o di na wasiyat ubas sa mga bain na ba sila na paginom sa lagidanan mga bulong. Tigo mga ulama sumakapantag kung mga bain na igira amyaw masira na bisita o di na paman na nifas paman na giyang koto gupan namin buwata na tuftiru fi Ramadan ujuban na pakabuka sila ko Ramadan ujuban na paliugat pa nagyang ko to kapakabukairan. Paman na paliugat din ako ba paman nagyang ko to kapakabukan yan. Sabab sa gyang ko to haid agugyang ko to nifas. Wa yahrumu alayha sawm na haram gitano dan tano haram ko ba iyan. Haram ko ba iyan na bisitan yan aba pamuasa. Upama ko pamuasa na di kekuri kagyang ko to puasan yan. Ay dalil nagyang ko to hadithu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala alaysa idha hadatha lam tusalli wa lam tasum. Tigo Nabi abadi atigin igira yaum abasa subai yaum abisita subai na diskan yan na sembayang
nagupaman na diskan yan na pemuasa, agi ito ikasasabapan kakukurang agi ang koto kapagagamaw mga bai. Paman, agi na nituno dan tanaw ang mga bai, so mga bangsami, igi na paman na adna bisita niyo, na di ka pa kayo baka no pamuasa, so mga dato, na pangdoon niyo ayas kung mga karoman niyo, upama kung sisikiran subisita, saan sa kada kalaga bilangan o mga gawi, nagi ito na mamidira na kapamuasa, kagi ang koto kapakabukar o bai, na pagliuga to, naguharam ubas kaniya ng pamuasa. Tigo mga ulama, aya paliugat sa bagian ko to ba iyam ya kabugan ng bayad sa kaniyan. Bayad sa kaniyan sa giyang ko to paman na hadith amya panutulo Aisha radhiyallahu anha as kami atigin ang mga bayi na pagpakamar kami agiyang ko to bisitami agi ng Suhaid na isosurga ugur kami waga matano Islam agiyang ko to kabidi mi sa giyang ko to puasa adami kapamuasa isi ko bulan na Ramadan ugaid na kanabar kami isusugo agiyang ko to kabidi mi ko mga sambayang. Kauto, ginani kambidaan o puasa ang gusto sambayang. So puasa ang gusto sambayang, napagalindanan na narokon waga matano Islam, paliugat si arakatano ang mga tao. O gaya na, sumakapantagon ko mga bai, na so sambayang, sagyang ko to paman na kalapasyan, si ko haid, na nabaw to pakibidi ron waga matano Islam, o gaya na giyang kaya puasa, kategar ko bulan na Ramadan, na pikibidi nun din, o ayaman aniyan, na agamatano Islam, sa din sa kadakal na kaya bukaan yan, nagyuto na naman ipaman na kadakal kebayadan yan. Tumugalin tanong sa giyang kaya ikapat, aginan so alhamlu warida, ginan sumaiya paman na maugat, nagusubai paman na susuan, ginan, paman na sabut tanong ay pipia, kagi mulimpusan, paman na padako mga ujur, kaaloy tanong. Sama no to, na inaloy tanong agyang ko to kasakit, gusto kalokas, na isaw to, na ikadu nagyang ko to kapalayalayag, nagugyang ko ay katalo na so, alhaid wan nifas na gito ikatalo sama na yan nagi kapatag yang kaya alhamlu warida tigitano ginan so mga baiya maugat naguginan so mga inaapsusuan na anto na imambui aturan rakanu agamatan Islam. Tigo mga ulama tanudan tanwaya ka malwaya paka paman na pakalitwa tigitano suba iya maugat agup susuan suba iya maugat agup susuan na upama ko aya dida nakapakapusa na kalakiran ko ginawairan. Nagukalakiran si iko watairan apsuso. Na kepakay amo kasiran. Kepakay amo kasiran. Aya dalil lagi yang kutu akatru Anas radhiyallahu anhu kala Rasulullah pitru Rasulullah apaman na kepakay agi yang kutu akapakabuka agi yang kutu bai amaw ga tagugyan ko to abai apsusuan amay ka ikawaniran agi nawairan. Laburon sumaugat kapaman ayad na rak o mga dugto na diga pa kayo ba kuuri. Na lagi dia na mamuna supsusuan na ina. Napaman na ipkalakyan o ba di makasusuwagi ang kuto awatayan. Na ayar kira natin kung mga ulama na pagkabayo desiran. Pagkabayo desiran pagkabi dagiang ko to maugat ako subsusuan sagiang ko to paman na mga gawi dairan kapamwa sa isi ko bulan na Ramadan. Upama ko 5 gawi na 5 gawiin na paman na kabida na ka. Upama ko 10 gawiin na 10 gawi kabida na ka sa iko mga pedagawi. Upama katigong mga ulama kaaya ini kalak agyang ko to maugat. Nagyang ko to ikaw gatiyan. Apama ko aya ipkalak yan na kanabagyang kaya ginawa niyan kaso ikaw gatiyan. Aya lagi dia na mambu na so bai ina apsusuan na aya ini kalak yan nagyang ko to awat apsusurun. Kau to. Pamanas gyang ko to amuna na aya usayan tanu na bai ipkalak yan panaginawa niyan aguso ikaw gatiyan. Nagusto paman na susuan agugyang subaya susuan agugyang utap susurun. Diyan kaya ikadu kelas inian na ayabu ipkawan o ina nagyang ko to ikaw gatian nagusup susuan nagyang ko to susurun awata na ayaman buarkiran nagyang ko to at'amat ma'al qada an kulli yawmin miskinan na kana babugyang ko to kapakabidiran kapaman na makapagana sirampan kau tu siabutan wagi yang kau tu akan bidaan yan paman na agyang kau tu ipkalakyan na suginawan yan
Baik kelagyan so ginawa niya naguswata yan. Nagugiyan ko to paman na susurun na wata. Nayabu ara ko to na paman na pakabayad si iko mga padagawi. Yan kaya ayabu kelagyan na so wata yan. Agusop susurun awata na ayar kiran na pakabayad nagupaman na makapagana penuto. Makapagana at amat ma'al kada ang kulli yawmin miskinan. Aya dalil nagyang kuto paman nakatur Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wal murdi' wal habla idza khafata ala auladihima aftarata wa at'amata. Gyang kuto susuan nagugyang kuto maugat abai panganitan sa iko Allah apakalibudan niyan so mga bai apaman na mga bai mga bangsatan wa maugat ang yang utap susuan idza khafata amay katigo Ibn Abbas ikalakiran ikawaniran aginawairan ikalakiran paman nagyang kuto mga watairan sa gyang kuto suldatian ang yang kuto kapsusunian aftarata na kapakaid na paman na mukasir aftarata mukasiran wa at'amata nagupaman na makapaganasiran nagukabidan nila nagyang kuto mga gawi paman na dairan na kapusay si iko mga kadudo si iko bulan na Ramadan. Mga pagarya aya talakis aya pamunto sa nagyang kaya kaya pagusay tano na aya mga sabab kapakaya mo kaagyang kuto paman na tao ko kababaliw niya na adna ujurian nagyang kaiapat tanaw dan tanaw agyang pagusay tano paganero na as-safar so kaplaylayag naya mambuha aturan sa nuagama na pakabuka ka na pakabiyid ka. Al-marad na ikadua nagyang kuto paman na kasasakit. So kasasakit mamuna duanan. Kasasakit kepian ayar ka na pakabiyid ka. Kasasakit di kepian na ayar ka na udikapidia na pagana ka. Na makasusul dyan nagyang kuto mga lukas paman na mga lukas tanwa minitulo na idadyan. Ikatalo na wal haiduan nifas na sumamuso haida uso an nifas na ayabuhar kiran na gyang ko tuwa kapakabiyadiran. Aya ikapat na tigong mga ulama awal khawfu minal halak gyang ko tuwa kalak ka uba kakabinasai. Aginan so paman na maugat abai aguginan so susuan mga bai. Paman na siran na ayar kiran na mambu na gyang ko tuwa kabiyad o pamako ayay kalakiran na gyang kaya mga ginaweran aguso ay manan yan na mga watairan o pamako ayay buip kalaka na gyang ko tuwa wata si ko tiyan ka agu yang ko tuap susur ka na makapagana ka agu makabayad ka. Pagani tanong si iko Allah apaman na siyabutan wag yang kaya usayan tanong sa yang kaya oras pagani tanong si iko Allah asyabutan waya pipian nagukakuan tanwaya sa guna. Malutano batian yang kaya mga comment ubad nam yang mga comment sa yang kaya mga pagaritano yang kaya pagariakan na si Firdaus Sandigan Salam si Faisal Kandak Hafida Haji Said Mahid salam rakano ko mga bangsatan wa sumialam rakatano si Samadani Nasruddin si Nasmar Sarip gyang kaya si Maysuna Abu Bakar Subu-Subu salam rakano sa Langon Ilyas Balindong gyang kaya si Kusingan Salman Amira Abdul Wahab katanya si Amira salam rakano sa kay Hamim si Ibrahim salam rakanusan si Yasina Maksalik Jadidah Nurusida Shuaib Salwa Maruhum Syekh Abu Rayyan nakatagi nga air guru kana pemaginag guru na ino ka paman na sukurangon naptiro toping abu way Masya Allah Ummu Zayan Dumrang Hafidha Haji Said Ibnu Munu Parhana Siddiq Bayan way Gyang kaya pakisag gyang kaya bangasatan wa si Hafida ino ba kailangan natin yan na makapidi ka pa na makapagana ka pa di isa bua paman na piliin na kasan o pidi ka na makapidi ka sa makalok sa gantang o pamako saulan pidian ka na sama no to na uman kapitan na makalok sa gantang na siko saulan na 30 gawi na ayami pidiyang ka na 10 agu 5 kagantang amargas ta 10 agu 5 kagantang amargas gitu suka pidiya opmano pagana ka ayamnya pili ka nakapagana na lagi dia namambu
Sa dun sa kada kala kada kala gaw kaya buka na ka nagito mabu kada kala paman na miskin na pagana ka. Giya ko to tutulan tanong ko Anas na giya ko to kaya lokasiyan na si ko kaya pamagana niyan na tumiyawag sa kaniyan sa 30 amiskin. 30 amiskin na giya ko to kaya pagana niyang kiran na piya ka sugusugian siran. Piya ka sugusugian siran. Agya to paman na pinggal ko Anas paman na gito mi alim sa gyang ko to ka penutulaw ng mga ulamatan. Sama no to napili ka o pama ko pidi ka na pidiya bu di ka makapagana. O pama ko pagana ka nakapagana mo na daa ka pidiya. Okay, daa ka pidiya. Gyang ka iya si ki Abdurrahman salam rakanu Habiba maruhum sar si Nailia maruhum si Muraki Limpaw si Haj Said Lumna, mga pagalitan wa sa Ribil Said, si Samia Ditma Mangundaya, si Khalil Alingan, si Zairin Marsar, si Najma Habib, si Ulania Sulaiman, si Khairon Dibangkitan, salam rakanulangon Saipudin Didaagan, si Nashiba Akuun Magundagan, si Naufil Sarip, pagariyak na si Muhaimin Anwar, si Abdul Rauf Untu Ahmad, si Hakim Sapra, si Nuraima Sidik Thompson, Sultan, Princess, si Kaironisa Umpa, si Princess Haji Tahir, mga pagaritano, balasangan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang iya kapumagusaytano, giya iso paman na kelas tano Ramadan, kelas na adong paman na pakatunog sa apa kaysa, na insyaallah na nasumbag ka noron kaangka numapal sa giyang kutuwa pumakataban insyaallah. Giya ka iya babu sani na ayabu mi akwatano na sumasal apaganay insyaallah na itunugutan ron puro managyan ko to al mas'alatu thaniya aginan supo makabatal ko bara puasa aginan supo makabatal ko mga bara puasa na insyaallah na pumagusay tanong si ko mga pada oras tano antano kato kawian to na ipumakabatal sagiyang ko to apaman na di tano di ka puasa saban de ayam apian na napakandud na karkano salam akalangulanguan mga bangsami at napahambul saya lagi diyan na tuwagan namin sulangulanguan ng mga bangsami kubaya mag-hajj na upamaguda sa ikiyo na si kanor kami nunot insyaallah na uba maparwa sa katanoy mga pamagunuta sa giyang kaya hajj isang paitanuron wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kaya pagarikan na si Umar Abbas Mustafa ago si Al-Amin na salam rakano Arangkom ko sa kanwa salam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.